panahon, dili gyud ay maayo nga mamili tag lalaki nga gwapo. Kay dunay panahon nga ang gwapo nga atong napili, way ayo. Mao kining nahitabo sang kinabuhi nga di nako mahimo. May kalimtan. Day, Vicky. Wala ikataon na ko, day. Sugtan ko, day. Mahal ta kay ka, day. Ang tinuod no dungkoy, mituo man ko nga naikugma ka nako. Pero sabta sa taon ko, wa man ko'y gusto nimo bisan gamay. Pero kung makauyab lang kita, day, makataon ka rin niya sa pagmahal na ko, day. Kay mabinutan ko. Ug di na ko mulingi paglaing babae, day. Bisag mulingi pa kag lain. Wa man Tiking na sabit ni kay kuliw, day. madaoy. Bahala, Kay bati man sad kag naong koy. Day, Vicky. Mao ka na, Vicky. Nakabati ko sa inyong panagsulti gabi eh. Ug ako'y daluoy ni Dungkoy niyang imong gihisgutan ang kabati sa iyang naong. Wa man ko'y tuyo nga sa kayon gud siya ma. Maingon man gud siya nga kung sugto na ko siya, di na ko na siya mulingi paglaing babay. Mang maingon ko nga bisan pag mulingi siya kay wa po siya babaeng madak tungod kay bati siya na. Uy, buutan pa edas Dungkoy ha? Ug para nako, Vicky, dili sa hitsura sa laki ang sukdanan sa pagpili, uy. Ang batasan. Mas nindot man gyud ng maayong batasan, unya gwapo pa gyud ma. Na, Basta kay gwapo gyud ang akong uyabon ma. Gwapo. Mabagaw, ida no? Sita na mo laki ka ito nakaila na mo dito sa merkado. Itabi ako rin yung storya mo ato. Katulagi siya ka. Kabantay mo sa gani ko nimo nga. Nagtanaw ka namong duha. Gwapo siya gaon no? Gwapo sad. Okay ra, gwapo sad. Pero ayaw lang itong siya sugta. Gaw kay. So ituha sa kung wa ba siya uyab kay kasigaran ra bang mga gwapo. Daghan kay uyab. Misulti man sinanding na ko siya uyab ka. Busa sugton ko gyud siya. Kung madayon gyud siya pamisita na ako gaw dito. Ay, salamat kay day nga. Gisugot dahin ko nimo. Kana tungod kay sa una pa lang na akong pagkakita nimo ding. Nakagusto na dayon ko nimo. Ug nagampo ko nga matinuod gyud ang imong giingon nga mamisita ka nako. Ug salamat nga ni agit ka. Tungod kay love ta ka, day. Kay cute kay ka. Cute ka nga pagkababae. Ganahan kong babae nga gamay. Gamay nga babae gyud ang akong gipangita, day. Mao pa nanding. Ako sad no, ganahan sad ko og lalaki nga dako. Unya, gwapo og taas. Mga nagkagusto ko nimo kay dako man kang tao niya, gwapo og taas. maupanak, nagplano ka na nga magminyo mo atong lalaki nga imong gisugot gabi eh. Naunsa bag ka dinalian ba, anak? O bagay ka masuhito siyang batasan? Di ko gustong mawa pa siya nako, ma. Anong gun kayo kung maato pa siya sa lain? Mao na siyang akong gipangita gun, ma. Gwapo niya, dako nga tao. Nahala. Husto ka na ba sa edad? Kasayo ba di mong nagpasiksi? Asa bang going, ha? Asa panding, ma. O, bahalag asa ko niya dan, love man sa dako siya. Vicky. Kung dadon ko niya og motel, di jud ko mabalibad na lang maoy. Kay love man sad na ako siya. Oy, Vicky, ay pagkinanggaw, oy. Ha? Ay pagsunod ng ubang mga babae diya nga wa pagay gikasal. Mitikay ang na. Naunsa ka man in taon. Bala ka diya, maoy. Hoy! Ko, maoy. Awara gud ni ka way batasa di bataa. Vicky! Patuyan gus imong gibati, day! Ay, pastilan kinis, Vicky. Abi kay gwapo ug dako mang tao, muhayang dayon. Ay, ambot aning anakag, asa di maliwa.
Salamat day Vicky ha, nga misugot ka nga musod tag hotel. Og inaot nga dili ka ma-discourage suman sa mahitabo niya nato. Sa kadaghan sa lalaki nga nanguyab na ako, ting. Huwag yun ako sila sukta. Pero ikaw, gisugot na dayon ka. Tuon kay gibati na kong nahigugmakit ko nimo. Busa, wa ko'y angayang mahayan. Wa na, ting. Kakilok na akong puso na. Kilok ha. Karon buon ko ng imong pante ha. Oh, wow. Ka-cute ining imo nga oy. Labi ka pa kay baba oh. Wa pa bang ko'y lalaking nakadayon diha. Awa ba? Wa pa din nakasud. Ang ako ragyang tudlo, este. Ha? Kung sa'yo tudlo? Ka nang usahay, God, maglimpyo man ko. Ka na maligo ka. Makahapit man ang sahig sud, oy. Mo ba? Baby, hagkan ko ni Kalami. Bahay ka. Ala. Ay, gihikap man guna ni mo. Kaingon man kay kog imuhang kumingking akong nakupta ng imo di ay ni kong kumay gunan niya dumpot. Ikaw anday, giputla na sa akong uyab sa una day. Suko man siya nga, pala uyab kay ko. Moto nga iyang giputlan day. Kiahak na. Kanang karon pa man taga uyab nga naputol ng katungan ni sobraso nga di ang naputol. Maura man ni sa kong kumingking taas mga akong tudlo. Dili ko ani pala. Padayon na tali. Buwang tao hindi ko ay bawa dia. Ayun na tali. Ay, salamat taon day. Nga gisugot lagi ko nimo. Day Vicky. Salamat Sunto na lang taka, balag dili ka maayog hitsura. Total, tinuod man sa kang nahikok ma. Oo day. Tinutin. Mahal ta kay ka. Ug doon na ako'y tekang kwarta day nga natigom. Pwede na tayo mga pagkasalay, magpakasalta. Ayaw sa pag... Gusto mo adlaw day, magpakasalta. Gusto hilom sa uy, kay may sutaon o na ko. Basig ka na imong gitaguan din ha ba? Sutaon sa nanako na pataka mabana. Karon kay gisugot naman ta ka, sige mag-date ta ugma. Ug anha ta ka tubagon kung pakaslan ba ta ka o dili. Oh, buon tani. Akong baby ha. Buon ko ni. Baby. Sige. Aron kakita gid sa akto day. Tan-awon ko na bingka. Hala. Hala, kuy. Wa ka masayop, anak, kuy. So, kabayo, tingay na imong gidadakoy. Uy, kadako ko tananing. Ako'y kalitan man tani mo day itaw ni kalitan ka naghamag ni mo day. Ako'y kalam. Kalame. Ano, hamagan mo day. Kita. Okay. Saman. Sige. Agay. I love you. I love yours. Wagyud ko magmahay nga si Dongkoy ng akong gibana. Bahalag bati basta ako perming happy. Mga kutumang kasama ang kaagi ni Vicky dinhining tulumanon. What's the style? Bahalag bati basta perming happy is style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.